Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon sa bagamong pagadapiton sa pagmatip sa katang ng tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga mga magapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kininyo alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Herbuhinis Magarayo, magapanghinaot nga nagapagpalona nakapastagtag sa mga lingkuranan o bano sa pagtagtag sa mga religious sa kanyana. Mao ini magamit ni kanang sa pagpamatis mga maturan nga mga kapabot ya kaninyo. Kami magapanghinaot ng panalangin ni Master kanunay niya ipaabot sa tagtag sa inyo mga kalingon, hatagan kamo usab niya sa kapis kay kabaskog sino panglawas, labos tanan sa pagamadasigon sa inyong tagtag sa mga panghuna-huna. Aron sa ingon niya na hapsay niya pagtimang-timbang ni mga maturan nga amoy pagpadangat ya kaninyo, mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili sa pakon ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio, magsugod kita sa alas Cities gabi mulong tadhang sa alas 8 sa gabihon o sa Radio Ultra mabati usab alas 10 hangtod alas 11 sa buntagon. O sa Waykurat Radio FM Balingasag mabati usab magsugod ka na sa alas magsugod sa alas 8 mulong tadhang sa alas 9 sa gabihon o sa RPN sa magsugod sa alas 12 hangtod sa alauna sa kahaponon. O diri sa Mindanao o sa Visayas area adunay 26 ka mga registration dinanam programa sa BBC mga langitong lamdag sa kinabuhi o nagisuportahan sa nagkalain-lain nga mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga mga dapit. O ginigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuonan? Kini si Brother Jiggy Makarayon makiguban sa pagtun sa kamotoran among ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglanga ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kamo mga kagilaan ug kaigsuonan kani sab yung alagad sa kahanginan? Brother Lloyd Badera mo sa makiguban kini ining takna. Alang sa pagpadangat sa motoran ug karon pa ila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsuonan kini sab si Brother Rumi Ramacamos kumbaya yung sab karon sa pagatuo kini sa motoran ug kapadangat kana tungad to sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa ka ministro. Kumusta kaninyo maglaan mga kaigsuonan kini walagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Makarayo nga sama makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsuonan ibalik ko kamo kay Hermenes Makarayo sa pagisgot sa Ninigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan, ginapangumusta natong tanan gyud nga mga kaigsuonan. Naminas ng programa din natong tagsaon nga mga ang mga dapit dito kuan ang tanang mga dapit tungod kay importante ang atong topic nini nga kagabihon karon para sa kasayuran sa tanan nga mga nagsunod kanunay sa atong programa nganong ang PBCM ana agyud sa dapit sa pagpamatuod sa Espiritu Santo ngano man unang-una tungod sa hinungdan ang maumay na latid sa balaang kasulatan maumay na record kay matag panahon manggod sa gitun-an nato miaging Domingo adunay tulo ka hugna din ang Dios adunay pagtubos si Jehova adunay pagtubos siyang katawhan nga motong Israel si Kristo po adunay pagtubos niya motong iyang katawhan nga motong iglesia nga gitukod niya o sa dapit sa Espiritu Santo aduna po'y katubsanan din luwason ta sa Dios niya nang dakong kasakitan hindi kung kinsa iyang luwason moto ang mga anaa nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo kana ang na-record sa Biblia ingon ana ang plastada tun kay matag panahon manggodo na mga tulo ka bahin nga pagpangalagad na pagpangalagad di dapit sa atong Ginoong Kristo o sa una pong panahon didto sa atong Ginoong Jehova. Ug ang mga nangalagad sa atong Ginoong Jehova mo iyang katawhan. Naas Levitico 25:25 nga ang Israel iyang alagad ug ang Israel mo ng opisyal nga ngalan sa katawhan sa Dios unang hari 18:31 ug sa ikaduhang Samuel City 24 City 10:24 siya ay nagtukod sa katawhang Israel ug ang Israel mauto sila ang nangalagad nagkahiusa diha sa atong Ginoong Jehova. Deuteronomio 13 versikulo 4. Og pag-abot naman sa atong Ginoong Kristo, nagtukod si Kristo sa Mateo 18:18 og iglesia. Sa Kolosas 1:18 si Kristo ang ulo sa lawas nga mga iglesia nga iyang gitukod og sa unang Korinto 12:27 mao na ang gitawag og mga miyembro sa atong Ginoong Kristo sa English King James Version. O diya sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 sa opisyal ngalan gitawag pud og Iglesia ni Kristo. Mao na siya nga sistema. Og diya sa Juan kapitulo 12 bersikulo 26 maingon pud ang atong Ginoong Kristo nga kun asa gani ko ang akong mga alagad to asab didto. Sa ato pa si Kristo katong gitukod niya nga iglesia nga mao to Iglesia ni Kristo nga naa sa Biblia. Mao to siya ang gitawag og mga alagad. Duha na. Mga alagad sa una nga Israel ang gialagaran si Jehova. Mga alagad sa atong Ginoong Kristo mao tong iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Pila ka matang sa pagpangalagad? Duha.
Pagpangalagad dito kang Hioba, pagpangalagad diha sa atong Ginoong Kristo, ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Now dinhi nata. Ngano nga ang PBCM nagpamatuod man nga duna na may pagpangalagad sa Israel dito kang Hioba, na may pagpangalagad sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Kung ngano nga nagpamatuod mi sa Espiritu Santo tungod kay nakapakabililhon ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Unang-una, wala ta matao sa panahon sa Israel. Diin nangalagad ang Israel din gitukod sa atong Ginoong Hioba. Katong iya mga alagad nga sa official ngalan gitawag Israel. Wala pud ta matao sa panahon sa atong Ginoong Kristo, sa panahon ba kining atong panahon karon nagsugod man ni sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Panahon man sa atong Ginoong Kristo gyapon, pero sa pagpangalagad ba sa mga apostoles, dinhi sila sa kalibutan, wala man ta kasapon. Bisan pa ang atong lulo sa atong lulo, wala kasapon ana. Busa kay wala ta kasapon, wala na gitay laing mahimo. Ang ato diha mauna na gyud ang pagsusi sa Biblia. Na may nakaingon sa na may gisulat sa Salmo kapitulo 102 bersikulo 18 nga kini sulaton alang sa kaliwatang umalabot na si Pablo po nag-ingon 15:4 sa Roma po nag-ingon mapud siya nga ningo man siya nga bisag unsay gisulat kaniadto gisulat kini para kanato sa ato pa bisan po unsay gisulat sa mga propeta para nas mga apostoles sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Bisag unsa po'y gisulat sa panahon sa mga apostoles, gisulat na para po na sa mga kaliwatan o sa mga katawhan nga wala pa makasapon sa ilang pagpangalagad dito sa atong Ginoong Kristo. So Biblia ang atong gamiton na nga plastada. Ang Espiritu Santo daana. Unsa ka importante ang Espiritu Santo? Tanawa ra gud mokuha tag mga sampol sa Biblia. Unang-una kuhaon nato sa panahon pa sa Israel. Panahon pa ni sa mga alagad sa unang kapanahonan wala pang mga apostoles nga nangalagad dito sa atong Ginoong Kristo. Gipakita na ni David unsa ka importante ang Espiritu Santo nga ni nangamuyo pa gani siya sa Dios. Nga dili kuhaon ang Espiritu Santo nga diha kaniya. Unsay prueba ni anak kung basahon nato sa Biblia Brad Israel? Ni atong basahon Brad Macarayo dus nakasulat sa Salmo Salmo sa 51 bersikulo 16 gingon sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 10 ug 11. gingon. Sumala sa gisitar mga sitas Brad Macarayo. Buhatan mo ako gusa ka ulay nga kasing-kasing o Dios baguha o ang usa ka espiritu nga matul-id sulod nako. Ayaw og isalikway gikan sa imo nga tubangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga si David nagpakita na, nangamuyo siya, naghangyo siya sa Dios, ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Sa to pagipakita lang gyud ba unsa kabililon ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Daan pa sa unang kapanahonan, panahon pa sa wala pang atong Ginoong Kristo. Og panahon pod sa atong Ginoong Kristo. Bisan pagani didto pa kang Juan nga Bautista. Nag-esplikar si Juan nga Bautista bahin sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ato lang basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Lucas sa kapitulo 3 bersikulo 17 gingon. Ang iyang paliran naa sa iyang kamot. Aron Palayo pagbasa sa bersikulo 16, Brad. Sa bersikulo 16 lang. 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo na nagbautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa nagisgot si Juan Bautista. Dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo, pero ang bautismo katugyod ang musunod kaniya. Wa may lang musunod niya sa Juan 1:29 ug 32 mao man ang atong Ginoong Kristo. Sa King James Version, Cordero, musunod kaniya mao si Kristo, o sa Bibliang Katoliko nating karnero nga mga atong Ginoong Kristo. Og nag-ingon ang atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo mukonsad ngadto sa mga apostoles og doon na dayoy gisaad o gisulti ang atong Ginoong Kristo nga pasalig niya nga madawat sa mga apostoles unsay prueba ni anak Brad Jiggy. Ang prueba ni anak Brad Macarayo to lang basahon diri sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ngano nga gibalik-balik namo ni mga kahigalan ug mga kaigsunan? Tungod sa hinungdan
unang-unang stand sa PBCM naa sa dapit sa Espiritu Santo. Bot may pasabot nga kami nasayod nga kanang bautismo sa Espiritu Santo o kanang kalayo nga gisgutan ni Juan nga Bautista dili na mapanginlabutan sa tao. Nga ang kana nga ikaw maoy mo bautismo ana ngano. Ang giingon ni Juan nga Bautista ang musunod kaniya nga mos Kristo maoy mo bautismo ana. Dabi pag-abot ni Kristo kay doon naman siya gisultis iyang mga alagad. Gisultihan niya iyang mga alagad nga magadawat mo gahom. Pero ang gahom gani nga madawat sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo, di pa gani madawat gyud nila. Pagka di pa mo kunsad ang Espiritu Santo, iyon ana ba nga gipakita na mo unsa kabililhon ang Espiritu Santo. Na unsa naka di ay kung gisulat gyud diha sa Biblia nga mangalagad ka sa Espiritu Santo. Diha ka mag-alagad sa Espiritu Santo. Diha ta mag-alagad sa Espiritu Santo. Wala pa ta moabot sa punto. Huwat lang mo. Kamo nga naminaw karon sa programa namo, ayaw palunga ang inyong radyo. Ha? Kamo nga nagsudong sa Facebook, hangyo mininyo. Lantawa sa gikas pagsugod hangtod paghuman aron inyo gyud nga masabtan ang among buot ipasabot diha kaninyo. Ngano nga nagpamatuod ni sa dapit sa Espiritu Santo. Now kung gisaaran man sa atong Ginoong Kristo ang iya matinun-an nga magdawat og gahom, pero ang gahom nga madawat inig kunsad na sa Espiritu Santo. Pag di mo kunsad daw, dili pa sila kadawat sa gahom. Muna atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mayon tawa may litra por litra nabasa nga di mo kadawat o di mo. Kana din giingon magadawat mo gahom sa diha magkunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Mao na bitaw na. Karon atong susyon unsay purpose ngano man nga ang mga apostoles atong Ginoong Kristo katong iyang mga alagad ngano nga gisaaran nga modawat sila og gahom pag mukunsad ang Espiritu Santo tungod sa dakong buluhaton nga sa ilang pagpangalagad doon nalay ipabuhat ang atong Ginoong Kristo kanila. Isip sila mga pinili, isip sila gigahin sa buluhaton nga padawaton sa gahom aron sa tuyog tumong nga maoy ilang gamiton sa ilang pagpangalagad. Unsa ang ilang pagpangalagad? Pagwali ug ingon man pag-ayo sa balatian. Doon na ba kita ikapruiba na Brad Lloyd? Doon na jud Brad Macarayo. Ani aprubahan nato sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 lapos ngadto sa 2 ingon. Unya ang napulog duha iyang gipagtigom og iyang hihatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit. Og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang nakasulat sa Biblia nga mudawat day sila sa gahom nga human mo kunsad ang Espiritu Santo kanila tungod kay doon na sila'y misyon pagmantala sa mayang balita sa gingharian sa Dios ug unsa man kanang gitawag nga pag-ayo sa mga balatian sa pag-abot sa tukmang panahon nigawas bagyod nga nikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo Brad Israel og sa pagkunsad na naidayag bagyod ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga nagisgot siya sa bautismo sa Espiritu Santo og kalayo kanang kalayo na idayag ba og katong giingon nga kalayo literal ba sa diha nga natuma na nga gibuhat na sa atong Ginoong Kristo ang giingon nga pag saad niya nga makunsad ang Espiritu Santo og madawat nila ang gahom sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo unsa dayoy na idayag didto sa pagkatuma na sa gisultis atong Ginoong Kristo nga gispahibalon niya daan sa mga apostoles nga mukunsad ang Espiritu Santo kanila unsa dayoy nakita dayon didto sa panahon o mga eksena nga didto sa panahon sa pagkatuma na sa saad sa atong Ginoong Kristo pagkunsad na sa Espiritu Santo. Dili gyud literal nga kalayo ang ilang nadawatan Brad Macarayo. Ang kalayo gipakasama man og dila nga daw kalayo nga mao ang gahom. Natuman ni dito sa adlaw sa Pentecostes sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 4 gingon. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagatigom sa usa ka dapit ug sakalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok nga balay diin didto sila naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga daw dila nga kalayo nga nagtinagsay sa pagpatong sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa naglaing mga pinulungan sumala sa palito kanila sa Espiritu. Ang puntong gikuha nato unsa gipagawas nato gipangita nato hain tong gisgutan ni Juan nga Bautista bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Dunay gisgutan nga ang mubautismo maman ang musunod kaniya nga mao Kristo nagisgot si Kristo nga ang iya mga tinun-an
makunsaran sa Espiritu Santo, madawat po nila ang gahom alang sa ilang misyon. Sa diha nga pagkatuman na nga, siyempre, pag nikunsad na, napuno na ang mga apostoles, mapuno, makunsad man nila ang Espiritu Santo. So pagkapuno na, unsay na idayag, sa diha nga natuman na, nagpakita dayon ang daw dila nga daw kalayo, nga nagtinagsay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. So ang leksyon, literalon ba nimo ang Lucas 3:16 nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo? Nga naidayag ang kalayo sa pagkatuman, mikunsad ang Espiritu Santo ngadtos mga apostoles, paghupaman ni ana daw dila nga daw kalayo, dili na literal. Sa ato pa, dili literal kana nga kalayo, kay nagkahulugan kana og gahom, nga madawat nila alang sa ilang misyon, nga maoy ilang magamit isip sila mga alagad nga pinili sa atong Ginoong Kristo nga ipabuhat sa dakong buluhaton, sa pagmantala og ingon man sa pag-ayo sa mga balatian, sa pagtabang ni adtong mga nanginahanglan, nanginahanglan sa panabang sa Dios. Ginamit nga gihimong kasangkapan ang mga alagad nga gipiyalan sa buluhaton aron magbuhat, magmantala, aron sila makasabot og ingon man, aron sila matabangan sa ilang balatian pinaagi sa gahom nga nadawat nila nga human resulta sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Ingon anak, importante ang Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, daan pa sa panahon pa sa mga apostoles sa atong Jesucristo. Dito na dayon nagbuhat ang mga alagad sa atong Jesucristo nga mga apostoles o ang iyang mga tinunan. Dito na sila nagapanglakaw ug nagpadayag sa gahom sa Dios. Pinaagi sa ilang kamot, pinaagi sa Dios nga maoy naghimog kasangkapan kanila aron ang milagro sa Dios maidayag diha sa ilang mga kamot. Ingon ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Now ni ana nga bahin, asamang bahina nga makalusot ang PBCM. Ngano nga kami nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo, muna among paghangyo ninyo. Paminawi lang gyud gikas pagsugod hangtod paghuman kay among ipadayag diha kaninyo. Kung ngano nga kami nagpadayag, bisan pa ni ana o tinuod, wala ta makasapon, wala ang PBCM ni anang panahuna, ni anang adlaw sa Pentecostes, nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Naanda ba ang PBCM? Ang tubag wala. Pero ngano nagpamatuod ba sa Espiritu Santo kay nasayod mi nga sila nga gikunsaran sa Espiritu Santo ni adtong panahona, nag-esplikar sila nga ang katong Espiritu Santo nga nadawat nila katoy patinga lang og dili pa to hingpit. May prueba ba ta ni anak Brad Jiggy? Naagid Brad Makarayo. Ato lang basahon diri sa ikaduhang mga taga Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ra gyud ito ilang nadawatan Brad Makarayo. Kung ato puning basahon sa laing translation gitawag po na siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag sa kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Busa sa nakasulat sa Biblia mo toy patinga lamang ang ilang nadawatan. Kay patinga do na pay kasunod. Hain man ang giingon nga hingpit na nga pagdawat. Kung hain ni mauning gikahiusahan sa amahan ug sa anak, dinhing dapita nagpamatuod mi. Kining gikahiusahan sa amahan ug sa anak, bahin sa Espiritu Santo. Do na napoy gikahiusahan nga mahimo na pud nga mauni hinungdan nga mamugna na pud nga dunay mga alagad ang Espiritu Santo mismo. Din kana gi-record sa Biblia. Atong tan-aw, do na bagay gikahiusahan sa amahan o sa anak nga nahiusa diha sa Espiritu Santo Brad Israel kung nasusiyon ta ang Biblia. Naagid makarayo. Niatong basahon kining Biblia nga sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo sayang putnot, Mateo kapitulo 6 sayang putnot giingon, buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siya nga mubugkos kanato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga duna di ay gikayusahan. Hain man ang gikayusahan sa amahan ug sa anak, nagkayusa sila ba nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan
Unang-una ang tumong para ang tao matudloan. Kay Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang. Ug unsa pa, ang Espiritu Santo mo pahinumdom ngadto sa mga tao bahin sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang prueba na Brad Macarayo atong basahon ni sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26. Atong basahon nga libro kini ang pulong sa Dios. Nga Biblia nga translisyon. Biblia nga translisyon. Sinagaingon din kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala samahan puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo di ay gisulti sa atong Hesukristo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu Santo pag abot niya mutudlo sa mga butang ug mopahibalo ngadto sa mga tao. Siyempre mao to ang mga tao nga tudloan sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa sa Biblia, nagkahiusa di ay ang amahan ug ang anak nga ipadala ang Espiritu Santo para ang tao matudluan sa Espiritu Santo sa atong nabasa. Masinangkapan sila sa mga butang. Nga atong nabasa, mutudlo sa tanang mga butang. Mutudlo siya ug dunay mga butang nga importante, nga buot, nga ipaabot sa Espiritu Santo ngadto sa mga tao sa atong nabasa sa Biblia. Kinsa mao'y nagsulti? Si Kristo. Nagkahiusa ang amahan nagpadala sa ato pa. Nagkahiusa sila si kinsa man ka tao. Nga dili ka maghatag og pagtagad ni anang gikahiusahan sa amahan ug sa anak. Nga pagpadala sa Espiritu Santo alang sa tuyog tumo nga ang tao masangkapan ka sa mga butang ug matudluan ka sa atong nabasa ug mapahinumduman ka sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo nga gipadala unsay purpose nga gipadala gawas nga ang Espiritu Santo mutudlo sa mga tao ug musangkap sa mga butang ug ingon man ang Espiritu Santo gipadala aron nga mopahinumdom sa gisulti sa atong Hesukristo. Ang usa pa gyud ang pinakabug-at nga rason nganong ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan tungod kay ang Espiritu Santo gihatag na gipadala aron makabato na punta ug manluluwas nga dili atong Hesukristo ug dili ang amahan kundili ang Espiritu Santo na. Kay ang Espiritu Santo ang paghatag ni ana alang sa kaluwasan sa tao. Litra por litra bagin nato mabasa sa Biblia, Brad Lloyd, nga ang Espiritu Santo gipadala ug kanang Espiritu Santo kung gipadala man alang sa kaluwasan kay ang Espiritu Santo manluluwas. Litra po litra gyud Brad Macarayo. Proibuhan nato na Brad Macarayo. Atong pagabasahon ang The Passion Translation in John chapter 14 verse 15 to 17 states that loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world won't receive him because they can see him or know him, but you know him intimately because he remains with you and he will live inside you. So sa ato pa Brad Macarayo, kung hubarong nato sa Cebuano nga translation, ang paghigugma kanako magahatag kanimo gahom o pagtuman sa ako mga sugo, ug ako mangayo sa amahan ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas nga ang Espiritu Santo sa kamaturan. So sa ato pa Brad Macarayo, litra po litra gyud nga ang Espiritu Santo nga gipadala sa ni Ginoong Hesukristo manluluwas. Okay. Munang pangutan-on, questionon, examinon ang mga PBCM. Makapamatuod ba mo nga ang Espiritu Santo manluluwas? Oo, makapamatuod. Gibasa na sa kauban nga ministro, Brother Lloyd Badira. Bago pa gibasa ang napasyon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, ang Espiritu Santo manluluwas nga gipadala sa kalibutan. Og ang Espiritu Santo nganong gipadala sa kalibutan aron nga ang tao matudloan sa Espiritu Santo. Aron ang tao makapangalagad diha sa Espiritu Santo. Tanawara, kwentadaha gani. Sa unang panahon wala maghugpong ang pagpangalagad sa mga apostoles ngadto pod sa pagpangalagad pod sa mga propeta ngadto ni Hiyuba. Tanawa gani ang gap sa panahon.
Taas ang gintang sa panahon di nangalagad ang Israel ngadto kang Hiyuba. Nitungha na pod ang laing hugna sa mga alagad didto sa atong Ginoong Kristo nga mao tong iyang mga alagad, mga tinunaan, mao tong iglesia iyang gitukod. Human sa ligid sa panahon, miligid ang mga katuigan, doon na napoy gisulat sa Biblia, ng alang sa mga katuigan nga manligid, nagpasidaan ang Biblia nga dunay mga alagad ang Espiritu Santo. Dunay mga taong tudluan sa Espiritu Santo. Kung maingon ta karon, wala pa mo nakabasa nga dunay mga alagad ang Espiritu Santo, okay. Puribahan ta sa balaang kasulatan na abagyod. Sa balaang kasulatan Brad Jisrael nga dunagyoy mga alagad diha sa Espiritu Santo. Buti pa sabot, nagkinabuhi sila sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, litra por litra bagid mabasa. Litra por litra, Brad Macarayo. Niyato ng probahan dris nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 giingon. Apan, gipagawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita, ngadto sa nagulipon kanato. Aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinlat ug mga kalagdaan. Atong timan-an nga ang mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu, kung sa lain nga translation Brad Macarayo, kining espiritu nga diha ta magbag-o sa pagpangalagad, litra por litra ni nga mabasa nga kining espiritu, Espiritu Santo gid Brad Macarayo. Maura gyapon nga sitas ang atong pagbasahon, apan ang atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Giingon ka na sa pagpahayag. Apan karon, tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita sa kasuguan nga nagulipon kanato, ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa dunay pagpakalagad diha sa Espiritu Santo. Gipadala ang Espiritu Santo para ang tao matudluan kung kinsa silang gitudluan sa Espiritu Santo ug matudluan sa mga butang ang mga alagad sa diha magampo po sa Espiritu Santo. Siyempre, iya mga alagad. Ang ialagaran ng Espiritu Santo, dito sila magampo sa Espiritu Santo. Nabagyan tayo mabasa sa Biblia, litra por litra, Brad Rome, nga diha pagampo sa Espiritu Santo nga atong mabasa. Doon na gyud Brad Macarayo. Ato lang basahon kini nakasulat sa Judas ang kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw sa atong nabasa sa Biblia nga dunay pagampo diha sa Espiritu Santo. Busa sa tanan nga mga nidawat ug nagpasakop sa pagtulon ang PBCM nga mga bag-ong membro nga ni desisyon nga mosulod sila sa PBCM. Ang pagpangalagad sa PBCM naa sa dapit sa Espiritu Santo nga pagampo sa Espiritu Santo. Wala masayop kay naa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang nakaproblema lang og mag-PBCM kag magpamimbro kag nangalagad ka des Espiritu Santo way mabasa sa Biblia. Nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ang problema lang nagampo ka. Naipag-ampo diha sa Espiritu Santo na way mabasa sa balaang kasulatan. Nga pag-ampo sa Espiritu Santo. Doon na. Mo bitaw na nga sa gikas pagsugod sa among programa hangtod karon. Oras lay wala mo nang ang uban sitas ipang summarize ra namo kay mahutan mi og oras. Ha? Aron lang i-deliver namo ang mga sitas aron nagpagsabot tungod kay ang PBCM namugna ni dili ingon nga walay pundasyon. Ang pundasyon sa PBCM mao ang nakasulat sa balaang kasulatan. Kung wala diya sa Biblia nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, bisan kami mga ministro sa PBCM, dili mi mangalagad sa Espiritu Santo ngano man tungod kay way mabasa sa Biblia. Nangalagad may way ko kaulaw tungod nagpamato. Ngay kaabot na mo ang tao. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nagpamatuod mi bahin sa Espiritu Santo aron ang tao mapahibalo ngadto sa mga pinaagi sa balaang kasulatan. Maglantaw og maminaw, maglantaw sa Facebook, sa YouTube, mulang maminaw man ka sa programa namo bisan asa nga radio station, nagpamatuod sa Espiritu Santo para pag abot sa panahon wala na may tulubagon nga mga ministro sa PBCM. Sa pagpasabot ninyo kay gibalik-balik na namo na gikan pas dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon. Kanunay mi nagpamatuod sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema. Busa ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Kristo sa amahan, gisaad, gisultis atong Ginoong Kristo unang-una para ang tao matudluan, masangkapan sa mga butang o parang ang mga tao nga mga alagad sa Espiritu Santo
makabaton og kaluwasan nga ang Espiritu Santo nasa Espiritu Santo sa atong nabasa kay ang Espiritu Santo manluluwas man nga gipadala diri sa kalibutan. Ug ang tao mapahinumduman sa gisultis atong Jesucristo. Ngano nga ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan ug gikayusahan kana sa Anak ug sila nagkayusa para ipadala ang Espiritu Santo nga manluluwas diri sa kalibutan tungod kay ang kalibutan dunay dakong palaabuton nga makalilisan og kuyaw nga kun di ta mapadad-an og manluluwas disgrasya ang mahitabo sa tao. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoo Kristo mismo. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd? Ani ang prueba, Brad Macarayo? Basahan nato nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21 nag-ingon, kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hantod karon ug dili na gayud mahitabo pa. O busa sa nakasulat sa Biblia mao na. Mao na nga kita gipadadaan. O tanawa gani gisulti ni Kristo unya mo abot ang dakong kasakitan. Asa na nagisulti? Panahon di nakig-uban sa mga apostoles. Kinsay nagsulat ana? Usas iyang apostoles nga si Apostol Mateo. O na gisulat gi-record na. Unsay gisulti? Moabot ang dakong kasakitan sa to pa palaaboton. Samtang kana moabot gipadadaan pud ta og manluluwas pud diri sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Munay gikayusahan sa Amahan ug sa Anak. Dihang dapita wala mi ko kaulaw sa pagpadayag nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gipadala diri sa kalibutan. Wala ko kaulaw mi ana. Prangka na nga gisulti namo sa ire. Ingon ana nga sistema. Busa gabalik-balikon ginamo ni parang isilsil namo sa lipatakan sa matag usa. Parang inig-abot sa panahon wala na ikatulisok ang tao sa mga ministro nga kapulangon nga kamo man di ay ang mga nangalagad sa Espiritu Santo. Ha? Yun ana nga sistema. Kung pulaan mo sa pagpaminaw sa among programa gibalik-balik, kami wala pul Samtang nagpaabot pataan ng dakong kasakitan nga gisulti sa atong Ginoo Kristo. Isil-sil po namo sa limpatakan sa tao. Para nga wala na unyay basulay inig-abot sa tukmang panahon. Ingon ana ang nakasulat sa balang kasulatan. Ngano kining dakong kasakitan way nasayod ana. Ang ato lamang pagpangandam. Tanawa gani ang dakong kasakitan. Anya, tanaw na to. Kung lantawon ta ang history sa Biblia, kung unsa ang dakong kasakitan nga nihapak diri sa kalibot, do na may mga lunop, gubat-gubat nga mga kuanana, do na mga kuanana, dili man na mga katalagman, mga linog, mga kuan, mga tsunami kanay na sistema, minor kay na. Do na gid dakong kasakitan nga gi-record sa Biblia nga mautong lunop. Pero katong lunop, napabayan-bayanan tos tao. Nga naman, wa sila magpakabana. Nagpatuyang sa ilang kaugalingon. Libre sila sa ilang gusto. Wala sila na malandong unsay dangatan sa ilang gipuy-an nga kalibutan. Human ni ana, pagibubo na ang kastigo, didto na ang tao nakasinati, nga ang tao di ay importante ang kaluwasan. Daghang na biktima sa dakong kasakitan nga sa history mauto ang lunop nga wala pay record nga balita nga nakabreak ni ana nakabreak ba ni anang kuana nga nakabkuan ka wala pay nakaparehos wala pay nakakuan na ni makalabaw pa sa dakong katalagman sa mga baha sa mga lunop tsunami Jesus gamay ra kay na katong panahon sa lunok mo to'y grabe. Pero unsay gisplikar ay napabayan-bayanan sa tao. Unsay prueba ni ana sa balaang kasulatan, Brad Israel. Ang prueba na Brad Macaraya itong masahon des nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 lapos sa 39 giingon, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod ni bisan pa ang mga manulunda sa langit bisan pa ang anak gawas sa Amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Maumaunusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. 38 gingon. Kay maingon niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nagginom ug na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug sila walay kasayuran niini. Hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Kanang dakong kasakitan grabe. Kung unsa ka kuyaw, wala pa mahitabo ha. Tanawa ra kung tenor sa sinultian sa atong Jesucristo kay unya mo abot ang dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kanang Mateo 24 bersikulo 21 munay akong gisubay karon. Unya kini dire kining pag-abot sa lunop kung kuyaw ni ang lunop mas kuyaw kining dakong kasakitan nga atong palaabuton. Grabe ni.
makalilisang kini. Muna nga wa milunga sa pagpamatuod nini. Ngano, sa panahon nga wala pa ibubo sa Dios ang kastigo nga mo ang lunop, sinuwi gipasidan anadaan og unsay kaluwasan niadtong panahon na. Pero ang uban, wa lang magpakabana, pero sinuwi nga nasultihan mitagad sa gipabuhat sa Dios sa wa pa mahitabo ang lunop. Sa plano palang daan nga mao na ibubo, dunay iyang gihatag nga instruksyon sa iyang alagad unsa kinahanglan nga salbaron mo ang imong kaugalingon. Buhatan ni gibuhat ni Noe og ang iyang gibuhat niresulta gyud sa kaluwasan. Na tan-awon ta unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Rumi. Ang puriba na Brad Makarayo atong basahon din sa Hebreanon sa iyang kapitulo 11, bersikulo 7 nagingon. Tungod nini sa pagtuo si Noe napasidanan sa Dios. May tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot og siya na himong manununod sa pagka-matarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa, ni anang bahina tungod sa pagtuo ni Noe nga duna siya'y manluluwas nga iyang gialagaran. Gipasidanaan siya. Magbuhat kag arka, gibuhat niya. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Samtang gibuhat ang arka, wala si Noe ingon nga iyang gidalo ang kaluwasan. Unang-una, kay katong hitabo nga lunop, mao man to di ay ang hukom og kastigo o silot sa mga taong dili matarong. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mauna nga si Noe, kanunay nga nangugat ang iyang liog. Kay kung doon na pa'y radio station sa panahon ni Noe, doon na tayo makita, og naa pa tayo mga Facebook karon, doon na pa'y mga kwan karon, video sa kwan na, doon na naiwalin Noe nga nangugat ang liog bahin sa kaluwasan nga mong arka. Oy! Pagbantay mo, kay doon na rin silot, doon na rin hukom, may buto sa Diyos kalibutan, kinahanglan nga, kining arka ipabuhat sa Diyos, maghiusa tani. Pero kay wala man, kutob rin basa-basa sa Biblia. Kay wala pa man ni karon ng ato nakita sama nining makita na ta sa Facebook, sa YouTube makita na ta, nanay registration. Oh, yun ana nga sistema. Pero sa unang panahon wala. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy nga sinuwi ni adtong panahona, wala niya idalo ang kaluwasan, wala niya ililong ang kaluwasan, ug dili kay ang iyarang pamilya maoy nasayod kung dili gipahibalo niya ang kaluwasan. Nga mautong arka nga gipabuhat, nga mauto ang lutsanan ug ang tao magbuhat sa pagkamatarong. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba ni ana Brad Makarayo tora na mabasa diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 5. Kapitulo 2 bersikulo 5. Kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy isa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao, sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Busa, gumikan kay si Noe magwawalis pagkamatarong, masabtan ta na nga nagwali di ay si Noe gid ana. Kung giwali niya ang pagkamatarong, kay ang silutan katumang nagkasala nga wa magtarong sa ato pa, giwalihan niyang magtarong para dili ka mahiagom ana. O giwali po niya ang kaluwasan nga mautong arka. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd, nga ang kadtong kaluwasan gipahibalo na to ni Noe o giwali na niya, pero ang mga tao lang mao'y problema kay nagpalingog-lingog sila sa gisulti o giwali ni Noe. Ani ang prueba Brad Makarayo, basahan nato nakasulat sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 nagingon. Nga kaniadto wala managpanuo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot. Samtang gibuhat pa ang arka nga niini, pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas tubig. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw o klaro. Unsa man? Nga kaniadto wala managpanuo nga nagpabilin pa ang pailob sa Dios nga pinaagi niini pila lang ka tawo na luwas, 8 ka tawo ang naluwas. Kinsa sila? Ang magtiayon nga si Noe og iyang asawa og ang tulo niya ka anak nga lalaki og tagsa-tagsa na nga dunay asawa sa ato pa 1, 2 sila, duna po'y 3 ka anak niya, 3 pod ka babae nga tagsa-tagsa asawa sa iyang 3 ka anak nga lalaki. 8 silang tanan. Pangutana, nganong sila raman mao'y naluwas dito sa arka?
Kay human sinuwi nagwali, ang tao igo ras paminaw. Hilasan pa sila. Wali man bahin anang gitawag og lunop arka. Kunya, magamit ba kang arka? Tanawa mo na tong mabasa sa gisultis ato Jesucristo gibasa ni Brad Israel kaniya Mateo 24:36 hangtod 39. Nga kaniadto matupas pagpahayag sa nagpaabot pa mo na giingon sa pag-abot sa lunop gibuhat pang arka way kasayuran sila na nagpangasawa, na nagpamana sila, na nagpanginom, na nagpangaon, libre sila sa ilang gusto. Wala sila magpakabana unsay dagan sa panahon ug unsay plano sa Dios sa kalibutan. Pag-abot sa ultima ora, nga gibubo sa Dios ang kastigo nga makalilisang nang lutaw silang tanan. Mas kuyaw pa ni ang atong palaabuton, mauna nga ang Espiritu Santo gipadala sa kalibutan aron ang kalibutan makabaton og manluluwas, magkinaon sa man ang dagan sa kalibutan. Dihang bahina wala milunga sa pagpasabot bahin sa kaluwasan nga anaa sa Espiritu Santo sama sa gibuhat ni Noe. Samtang wala pa ibubo ang lunop, kanunay siyang nagwali sa arka. Kanunay siyang nagwali sa hukom nga makalilisang ang atong palabuton diri sa kalibutan. Kiniraging arka mo'y kaluwasan. Kami pon, magwali mi, Espiritu Santo ra gyud ang atong paglaom nga gipadalas kalibutan aron kita makabaton og manluluwas dinhis kalibutan. Way ko kaulaw na. Kung doon na mo discuss, kung doon na may mo supak sa iyang kaugalingon, imo nang katungod. Nga naman, daatay freedom. Nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights, Article 3, Section 4 ug Section 5. Doon na tayo freedom of speech, doon na tayo freedom of religion. Pero hinuktukis makadaghan. Sa pagsupak nimo, samarang ang gisupak mo ang Biblia kay Biblia among gibasa. Bahala na og moingon, nasayop mo pag-interpretar sa Biblia o pagsabot niya na ka mo ministro. Okay, walay problema na. Pero para ka na mo, wa gid mi masayop. Wa gid mi masayop. Sasama sa inyong pag-agi, ibalhin sa inyong kaugalingon. Sa inyong desisyon nga magpasakop mo sa baruganan, inyo nang katungod, inyong gilauman, inig-abot magkinaunsang kalibutan diha sa inyong pagtulunan, makabaton mong kaluwasan. Wala pa ta mo abot sa finishing line. Magkita raon niya sa pag-abot sa finishing line, unsa gyud katinuod ang pagtulunan. Nga atong gidriban, nga atong giesplikar ngadtos mga tao. Ug unsa gyud makita pud sa nakasunod sa giesplikar. Nga mauni ang dalan sa kaluwasan, nagdepende na tuan nas finishing line. Ang ato lang ipalambo kung nagtuo ta nga mauna ang imo mo'y husto, di padayon ka. Kami pud sa among kaugalingon padayon mi. Og bukas ang PBCM sa pagdawat sa mga tao nga mo desisyon nga mosulod sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo nga gipadala sa amahan diri sa kalibutan nga naa sa Espiritu Santo. Muog ang Espiritu Santo mo ay gipadala. So yung ana ang sistema. Kanunay mi nagpadayag niya na sa iri. Pero kung litra por litra mangutana ta naa ba gyud sa Biblia nga magkinaunsa man ang kalibutan, ang Espiritu Santo maugyod ang gipadala alang sa kaluwasan o katubsanan, okay. Basahon ta sa Biblia. Naabas Biblia, Brad Israel? Na Brad Macarayo. Ni atong pribahan na Brad Macarayo. Aduna gitay mabasa. Sa Episo Kapitulo 4 versikulo 30 gingon. Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa atong nabasa Brad Macarayo, dunay timbre alang sa adlaw sa pagtubos, timbre sa Espiritu Santo. Kung ato ning basahon dito sa lain nga translation nga atong basahon nga Biblia, ang Biblia sa Katoliko. Maura gyapon nga sitas kanang timbre gi pahayag diri nga patik na nga garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kita sa Dios. Ang pagtubos luwas din na. Mao na atong basahon diri gingon. Ug ayaw ninyo pagsubang ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia katubsanan, ang patik o motong giingon nga timbre alang sa kaluwasan sa tao o sa pagtubos. Kung manginahanglan man ta niana pag-abot sa dakong kasakitan manluluwas, problema na sa tao nga wala ka mudawat sa gipadala sa amahan ug sa anak nga mga Espiritu Santo nga manluluwas. Nga among gipahibalo kanunay diri sa iri. Kung naama na pananglitan nga napakyas kas pagkabot sa kaluwasan nagpasabot, nangyamid ka, imong gitamihiran, gisalikway nimo ang gitanyag sa Biblia nga timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Ha? So kung pananglitan mo ingon tao nasayo di mo timbre sa Espiritu Santo, ang tubag sa mga ministros PBCM narana sa kamot sa Dios.
Basta ang Espiritu Santo mutimbre para sa mga tao nga iyang luwason. Pag abot sa dakong kasakitan, nagdepende na sa Espiritu Santo kung kinsa iyang luwason. Nga iyang gitimbrihan o gitiman ang daan para pag abot sa dakong kasakitan, luwason ka, samas gibuhat niya ni Noe. Basta kay karong panahon na, dili na arka. Timbre na sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Muna nga kanunay namong gipadayag sa iri ang timbre sa Espiritu Santo. Si kinsa pa man di ay nga pagtulunan ang nipadayag sa timbre sa Espiritu Santo. Dinhilang ka sa PBCA makabati. Busa kay kami mao ang nasayod gideliver namo kanunay sa iri. Para masilsil sa limpatakan sa tao, magkinaunsa man ang kalibutan ug muabot man ang dakong kasakitan. Naa gitanyag sa Biblia nga gipahibalo sa mga ministro sa PBCM ang gitanyag nga timbre sa Espiritu Santo, bahala nagdili dawaton sa tao. Walay problema namo. Ang amo lang nakapadayag nami. Malipayo nami nga nibuhat sa among katungdanan. Isip kami mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ha? Sa unsang paagi nga matimbrihan ka? Mangutana ang tao. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao, kana mo'y among ipadayag. Kana mo'y among tubagon. Sa unsang paagi matimbrihan ka, okay. Biblia nag-ingon. Unsay gisulti sa Biblia, Brad, Rome, nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo. Be? Ato lang basahon, Brad Makarayo, kini nakasulat sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong. Sa maayong balita, siya may tungod sa pagluwas kaninyo o siya nagpanoon na kamo kaniya, di katimrian kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. O, busa, sa unsang paagi natubag na. Sa unsang paagi nga matimbrihan ng tao, pinagis maayong balita, panikamuti lang. Nga nidawat ka ng maayong balita. Human nga nidawat ka, matimbrihan ka. Depende na sa Espiritu Santo, patikan ba kag dili. Anara, timbrihan ba ka para sa kaluwasan, buti ba? Timanan ka na daan sa Espiritu Santo, kiniluwason ko ni. Parang nuwigot, sa kadaghang tao sa kalibutan nga iyang gilaglag sa unang panahon, nga iyang gihukman sa una, gitimanan niya sa Noe, mo itong gipabuhat sa arka, matinumanon po si Noe. Nga ni dawat kay kung si Noe, bisa gitimanan siya, wasa mo dawat lutaw gyapon siya atong panahon sa luno. Ingon kapiligro, ang mga pasidaan sa Biblia, dili nato buhaton. Busa, niya na nga bahina. Nganong mangugat man mi, tungod kay diha mi nisulod, na ay giingon, nga maayong balita alang sa kaluwasan. Pagdawaton sa tawag mutuo ka, muna'y natimbrihan kag napatikan ka, unsang matanga sa maayong balita, Brad Lloyd, nga nagdala sa timbre o patik sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao, muabot man ang dakong kasakitan diri sa kalibutan, unsang matangas maayong balita nga nagdala og timbre sa Espiritu Santo o patik alang sa kaluwasan sa tao. Mga kanang mayong balita sa pagwali may tungod sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ani atong basahon o prubahan nato sa nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 ningon, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda sa pagsudong. Nangandoy sa pagsudong. Sa way ko kaulaw, Brad Makarayo, kita ang katumanan ani mga ministro sa PBCM nga nagwali sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Uban sa ato mga kaubanan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Israel, Brad Rome, nga mga misyonaryo ug mga misyonarya nga nagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo sa bisan asa nga dapit. Walay ko kaulaw mi nga nagpadayag ana sa iri. Bahalag unsa inyong paglantaw namo. Bahalag ipakaubos mi ninyo. Way problema na. Naipadayag lang namo to ara pag-abot unya sa unahan. Unsa di ay katinuod ang among gisulti. Ngunana nga sistema. So pag-abot niya anang bahina, wala mi ko kaulaw nga nagpadayag nga kami nagwali bahin sa timbre sa Espiritu Santo. Sa unsa paagi nga kami naningkamot nga ikapadayag ang timbre sa Espiritu Santo ala sa luwasan ug among gabalik-balikon sa ire. Ngano man tungod kay ingon ani ra nga sistema niya nga pagpatik sa Espiritu Santo. Kung mo ingon ta panalitan, questionon mo mga ministros PBCM, nga naman, nga nagwali mo sa timbre sa Santo, si kinsa mamong mo question sa mga ministros PBCM. Unang-una, igo lang mi nagpadayag sa timbre sa Espiritu Santo. Kinsay mo timbre, ana? Kinsay mo hatag man ay kaluwasan? Di ba ang Espiritu Santo?
Mo may gisulti sa atong Ginoong Kristo og sa Amahan. Nga gipadala gisulti sa atong Ginoong Kristo sa The Passion sa Juan 14:15-17. Nagdepende na sa Espiritu Santo kinsay iyang patikan og iyang timbrihan alang nga hatagan niya og kaluwasan moabot ang dakong kasakitan. Ang trabaho lang namo, ang pagpadayag sa maayong balita aron katimbrihan ka. Pag nangalagad ka sa Espiritu Santo, nangalagad ka, depende na sa Espiritu Santo og pasado ba ang imong pangalagad uban sa imong pagkamatarong o sa imong pagkaikaw. Nga ikaw nagbuhat sa maayong binuhatan, diin ikaw nangalagad sa Espiritu Santo. Busa kami, walay puas, walay ingon nga nasayop ang mga nagpamimbro sa PBCM. Kung nagpamimbro sila, nangalagad sa Espiritu Santo. Kung kami nagwali, giwalihan sila natural kay maunay trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo. Nabasa tanan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ana ka-importante ang timbre sa Espiritu Santo nga among giluwas. Pinaka-importante paningkamuti lang nga nidawat ka sa wali nga Espiritu Santo og nangalagad ka. Ang pagtimbre o pagpatik, trabaho na sa Espiritu Santo. Trabaho na sa Espiritu Santo. Ang ato lang buhaton, mangalagad ka o mudawat ka sa wali nga Espiritu Santo. Inanara nga sistema, dili pagpamugos. Gipamugos ba sa Dios ang arka? Wala. Ang gibuhat lang ni Noe, pagwali lang. Naarnas tao, mutuo sila sa dili. Huwata ang tukmang panahon. Ang imong pagpalingog-lingog kay mo resulta yung ka. O mo to, daghang ng lutaw pag-abot sa lunok. Yung nga sistema. Kaluoy sa Dios, walo ra gyud silang naluwas ang mituora. Busa nining bahina malipayon. Kita nga nagpadayag kanunay ere bahin sa kaluwasan sa di pa moabot ang dakong kasakitan nga anaa sa timbre sa Espiritu Santo. Busa ngano kanang dakong kasakitan mauna ang pinakakuyaw kay mauna ang kalaglagan nga giplano sa Dios nga duna na pud say plano puohon ang tanang tawo dinis kalibutan unsay prueba ni ana sa Biblia. Brad Jigi, nga ang mga tao puuhon sa Dios dinhi sa kalibutan nga nakasulat sa balaang kasulatan unsay prueba ni anak Brad Jigi. Ato lang basahon sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Akong pagaot-oton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa nawong sa yuta, nagaingon si Jehova. Akong pagaot-oton ang tao ug ang mananap. Akong pagaot-oton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulanan sa mga dautan ug akong pagaot-oton ang tao gikan sa naong sayuta, nagaingon si Jehova. Grabing paglaglag, grabe pag-ut-ut niya, ang paglaglag niya diri sa naong. Bisan pa ang mga langgam nga naglupad, bisan pa ang mga anaa sa dagat, tanawa gani, luno pa ba dili na. Ngano? Biktima gani ang mga naas dagat gani. Buhi nga naas dagat, bisan pang isda, tao. Apang utana unsa nang mga panahon na mao nang giingon paglaglag sa Dios nga ang yuta himon way sud unsay prueba ni anak Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan ito nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 ningon ang yuta himuon nga walay sulod gayud og pagadaglagon gayud sa 6. Tungod niini ang tunglo maoy maglamoy sa yuta og silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pulumuyo sa yuta nga sunog og yutay lamang nahibilin. Busa o sunog di ay. Sunogon di ay. Naa de. Kung doon na may giingog kalayo nga motong bautismo para motong gahom, naa po day laing kalayo po day nga makadisgrasya. Mauning tunglo nga musunog sa yuta. Mulaglag sa mga tao nagkasala, yutay rapod ang nanghibilin. Pangutana sa Biblia, Brad Rome, ikapilabang tunglo ang musunog sa yuta og muhimong walay sulod nga mulaglag biktima pagani ang mga anaa gani sa ilalom sa dagat bisan pang mga isda. Tunglog gid na Brad Macarayo. Nga ikatulo. Ato lang basahon kini ang kasulat sa bugna sa kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia ikatulong tunglo unsa bang mulaglag sa yuta nga ikatulong tunglo Brad Jisrael nga musunog. Mao ka ng gubat, Brad Macarayo. Niatong probahan dres nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 gingon, tungod niini ang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug kabangis ug kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala na sayod nini ug kini nakasunog kaniya
apan kini wala niya ibutang sa iyang kasingkas. Busa sa nakasulat sa Biblia, kusog sa gubat. Ikatulong, tunglo o ikatulong gubat sa kalibutan. Kana day dakong kasakitan, ikatulong gubat sa kalibutan. Ngano nga kana dakong kasakitan? Mao niya, kung doon na may naghuna-huna, mao na ni, kung doon na may naghuna-huna, nga mukat-kat ka dito tumoy sa bukid og magbuhat kag paksol, nimo adto kas laing planeta. Ang pangutana karon, hukman magika sa Dios, kuhaon magikarmokman ka. Ngano pag maadto ka dito ang imong pagkahinukman diri sa yuta, hukmananan ka, mabili na diri sa yuta kay mo adto ka dito, adi ka makabuot-buot ana. Bisan pag mutago pakas dagat, sigurado gyapon ka. Disgrasya gyapon ka pag abot anang panahon na. Ngano niya atong basahon sa Biblia. Diri sa nakasulat sa Amos kapitulo 9 bersikulo 2 hangtod 3. Bisan pa sila mukatkat ngadto sa Siol. Ha? Oh, magakalot ngadto sa Siol. Bisan dito puhaton sila sa atong bato. Bisan pa sila mukatkat ngadto sa langit. Kapag unsay sakyan mo spaceship ka man ug unsa dito, gikan dito yudyuron sila. O na, kuhaon gyapon yon. Sa bersikulo 3, bisan pa sila magtago sa gingon magtago sa ilang kaugalingon didto sa kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila ug kuhaon ko sila gikan didto ug bisan pa sila taguon gikan sa akong pagtan-aw sa ilalom sa dagat didto, suguon ko ang tagiwalo ug siya magapaa kanila. Wa kay lutsanan pag abot ni anang panahona. Hukman gika, pilit ginimong atubangon ang hukom sa Dios. Ha? Tanawa gani. Kung kuyaw man ang lunop, kung kuyaw man ang kining gitawag og tsunami, ang linog gani, mudala gani og tsunami, ang kanang bulkan mudag tsunami, usalang gani kabumba og diha gani muhapak diha sa dagat, sigurado ulbo ang dagat. Ikaduha, ang dili gid malutsan. Muadto man ka dito sa langit, dito ka muadto ka sakay kag spaceship ug unsa man magkalot ka. Swerte ka, di ka mo ginhawa, pero muhanggab gani kag hangin, disgrasya gi ka. Pag abot si katulong gubat sa kalibutan, ugway Dios nga imong alagaran, sigurado gyud ka. Munang ang ato lang mga lagad tas Espiritu Santo nga kita natimbrihan og napatikan. Ana ra gyon. Unsa ang pagpatik? Trabaho na sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang, nangalagad ka, nidawat ka sa giwali nga Espiritu Santo. Ug way laing pagtulunan nga nagwali, maura gyud ang PBCM diha sa Espiritu Santo. Sulid nga nagwali, nagpasabot sa timbre alang sa kaluwasan sa tao. Magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Muabot ang ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Maura na ang among gipaabot kanunay. Ang trabaho sa Espiritu Santo, exercise the city, mutudlo sa mga pulong, ug ang pulong gipagkasama espada Job 5:20 makaluwas panahon sa gutom ug sa gubat. Wala na nawala gikan kanamo, wala na ikapaningil kamo, inikabot sa panahon amo nang gideliver diha kaninyong tanan. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsunan. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Jr. Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Lloyd Badera. Kinusab si Brady Rumira Macamos. Kiniusap si Brother Giselle Makaray, kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, may nabiikan na